Ay, Nara! Nebot na! Alami! Nga mga! Ala! Ang karabitan! Ang karabitan! Alaga to! Tay! Darag yung mga masabong! Hi guys! Good morning! Karon na yung adlaw May 3, 2022. Abot tagang minamahal unza. Unzang hapon. Grabe! Karaul! Sana all. Andaranan ko si kaya wato ko sa merkado kay nakoy apalitin. Handa din ako magbutang-butang sang naong kung gusto unsa. Magkuara ko, mag-lipstick. Patang lipstick ba? Asa po sila pang magliab kay mag-lipstick gahapon, bisag magmas. Sayang naman lipstick di agamitin. Expire naman Unsa din expire man diri? Ang nadaot na. Makuyog na Wato na mi. Nga may ka lipstick na kasi na mo na paru-paro ji. Hi, butterfly. hi guys. Wato na mis lungsod. Welcome to my vlog. Ka mamaalit sing pinili niyang kanina. Na lamiun. Na. Tay wato na ko tay. Tay wato na ko antikira tay. Antikira. Tagbogang uyab tay. Makapitong tanong. Tay wato na antikira lagi tay. Kaya ang tagbogang uyab tay. Dapat sa nami dito karang nay ato na mi mamudo. Pangakutan yung butang ka na diya. Ako ng ilo. Ano mo ko dito? Tay, wato na lagi ko. Karon sa tinuod, dini prank tay. Wato na ko. Ito, nagagawang butang. Gidana gasagas motor. Ano ka? Kita mo balik pa ka dihi. Ipok man ka. Ipok lagi. Ay ipok ko siya ko kasi nganik ko. Ay kita gatang ang galat. Tibog. Arang ni ray. Tingnan mo. Nah, sige, ato na mi. A few moments later. Hi guys, diyan na ulit na Miss Bay. Nanza. Kita tayo gani ang iyag nga mo to ko sa Takira. Nga to na ko mo pa sa ilalimul. Oh, ako. karang may hala, nang gamay nagig manok, dako ba dali? Tuway, mo. Tuway. Ah, nang gamay hiwa naman ay. Mora ni. Ate ning so anay. Sabi ko, buhi ko naman mo ka. Ngayon po yung gamay siya, wet tuwa. Dara ko palit nay, daghan ni mangga nay, duha ni kilo nay. Nagaghan man ang kamangga mami kani. Kay panghimagas. Daghan day ka man ito rin. Ha? Daghan day ka man ito. Daghan mo tanan ni mong kaan mga baba. Daghan mo tayo mga baba. Kani be ato ni kusina ni kao, panakat na be. Panakat tas manok. Kasubuos liksian. Kani labahan ni kay ang bilis lipat. Mahal po rin yan. Tapos musim ko, Jis. Ang inilabahan sa musulod ka rin. Magdara lang magsulanan. Para tayo maarkansi. Anda. Dapat ipita. Ito na mirinda. Kani. Ay mga bata lagi. Kating init. Biskuit na tatire. Wani. Kanang umabog na lang ni. Mahimon sa mo nag-askindi. Eh sa una laging panahon. Agaw mong himong askindi. Kaya ko magkara mga ahin sa misod kibon. Kani maadyo ni Be. Kawin na ibatang sa freezer ka. Kaya arong gahe, paduhan na kabuok. Napuno mo freezer. Napuno! Tayo na naisod na Puno man ako ng freezer. Sa kay may isda. Dapat na may freezer ko diya. Dapat Namalit me, kaya arong na ibang konsumo lagi. Kaya arong naisigbal ko wala sa merkado. Kaya kaso, pamiliti. Sa tayo Handa! nay. Dapat ay! Ningpad mo kong yakult. Kaya, nasa isip kong huton. hindi po inirekas Di man, sa kadlaw, di nahut doon ang unam ha. Kaya madaot. Sa kadlaw, usara. Sa imong pang tagaan ni nanay, o si tatay, si Uncle Roy, o si Kuya Janjan, Sige na. o si Aliana. Mama ko nindo apili tatire. Naimo! Unsa, si Mamay Purame, unsa ako. Ha? Tatire. Ayan nga to. Tatire. Mawar Tatire. to. Unsa ako mami diri? Ato ni nga, bahay-bahay naman. Kaya ron, yung magkinan si
Apa ni atang kuto-kuto ug kanang sudaring Yakult. Huwag ka mo mamigiri. Lagi ka pa bugnawa ka. Di, gwapa ko di. Ano ba rin Tatire. Magkaon sa ko kay nakatoy nagang kuto-kuto. Landagang sedana. Nilotong nanay. Utan nga munggos nga sa gulan og bago. Tatire. Oh, unsa dapoy kinilaw nga bosa ng isda. Mukha nang may ag-ikog pink. Nemo. Dapoy litson nga bringhouse si Porami. Gikan nila Murphy and siblings na litson. Di ko na ni kay hapdos. Utang raho. Karang nay, correct sila ko guys kay maabot agang may labot ang hapon. Hala nay. Maabot na nay. Mamaki milim-wilin dyan. Asa kay kapoy pa dan. Kakuha dan sa. Yung tagam, tapos limwil na maki. Ya, munggos og bago. Na, ito pangasawa na ko na, unsa man kanay. Bahala ni mo. Tatire. Sa may gasang pili mo ilag apo tatire. Si Brian. Brian Si Brian may isang tatunday. Bahog ko kailan yun. Ay, may sinabang munggos. Amor to guys. Kung kita-kita lang taon dahil nagkabot sa ang may labah mo pakit doon siyang itsura po og ang sara to. Naroon taod si Limul sumabong. Alas 3:45 naman eh. Stress naman di ay. Alas 3:45 na. Masig alas 5. Ang tangan na reskuan. Purtahan. Siyempre, mga tao Uy. na. Ngunay mo ng motor, mauna na. Magatuwat ko na rin portahan. Nagapuhan, magkatokaadso. Mura magatos Derek Ramsey. Kasi gara pag-gym. Ibus ka makatong isang bukton. Kasi gara pag-gym. Alay! Excited ko sa my love nga pinalangga. My love! Dawa lagi biskwit. Hala! Grabe yaran ka po ha! Ay! Maramang riko yan! Hala, yaran ka po ha! Niniwang mali ka, my love? Niniwang malagi ka? Niniwang sa kamingaw. Hala! Grabe. Mura man nagagusabak og gira. Asa pa ni? Sabi naman nagagibiskwit. Bibi! Grabe trabaho ko ko. Bibi! Nara! Nebot na! Alabi! Ala! Ang karabitan! Ang karabitan! Alaga to! Tay! Daragyan mong masabong! Ba, iwan ka ni. Kaya gawan ko. Asa man imong para? TV na. Eh! Masuk kay imo kong grad ang TV. Hey guys. Karas lagnaam si Kuy Kuy tatire. Karas lagnaam si Kuy Kuy tatire. Kaya ni ba may kanin daw ang aping ang gira sa din na natambot niwang na. Isa ba yung kaniwang dai? Nagsumisyon ka? Nagsumisyon ka? Boy, sinisyon. Nagsumisyon siguro rin ako. Kaya daw ka reply. Ay, break. Ay may idang tita na. Pili mo. Korea mo. Hindi nagamakadaog na ako. Gusto ko na makadaog ni mo kakangarsahon. Karas lagnaam si Kuy Kuy tatire. Galis. Kamu sarap ba? Hindi ko ganun. Saan? Gapo din. Gapo din ng Gikas Manila. Nungabang ko sa Manila. Asa mo ko na magpapayon? Abog agad to. Ha? Abog. Ano ba sa si Nina? Pagalis sa dito. George!
Paningat naman katapad na. Ingat na. Nay, bago na kag TV na, tanawanan. Hindi mo ngayon, no? Kasi ka mag-gym. Diet mo good. Diet mo. Ama dyan noon, sakto. Karon di ka ma-high blood. Kaya may magiging naong. Gara ko. Ano ba ka ni? Pahinga na pa silang kandiis. Lapad. May love nga pinalangga. Uy, grabe. Harap. Ay, wala kang malang nga pinalangga. Ginoo. Ara barang tawag daling di sa lupa ni katunong. Sabi ko di naman mo abot dari. Sabi ko ito na bas lain. Lain pamadyo. Ano mo ko? Sabi ko ito na lain pamadyo mo abot. Mato ka na abot dari. Nagdarabag biskwit o donut. Mag-date Miss Lim sa Kalabangan. Mga itamira nagpudzukan. Kuha ka ba ron? Kaya kamari ka mamuhag. Bawa ka? Mamuhag ta. Sila na pagbuno kuhan. Sa mga pagkagitang naong. Muratag mga kipang biri-biri. Magkasabag mong naong namang pinakagpudzukan nga na. Biri-biri na din mo naong. Mugapo rin basta mo niwang. Kaya agbuhok laman. Aral pagkataas ang pagdali katubangan. Marpuko. Time mo na. Time na. Nisa. Sa patsuy-tsuy. Sige kirapan. Nagwapa ko? Oh, good. Ang pagbabalik, nilimbuhol. Grabe sa Raul. Bawar ba kong singot? Nag-tiktok ko ganun ha. Grabe yung tiktok na ganun sa Kalabangan. Sige, pinatok ko abang mata na kita. Ano? Oh, 5. 5 naman di ay. Siyempre. Pero right ka na ha. Karang di ko ma-reply. Dara, good. Yan to. Yan to. Sura ha. Grabe, yan to. Ito yung mahal. Dugay mo lang kagana ako yan. Sa kuan. Nadilig. Flight. Sa oras. Bye-bye. Bye. Gimu santos dang naong tatiri. Grabe sa Raul. Himos. Minsan. Wow, mas Brian.